agoy-agoy. Magkakita kog mga bunga sa lemonsito. Oh, daghan kaayo na siyang harveston karon. So, good morning. Good morning everybody. Welcome to my vlog. So, for today's vlog, nakakita kong daghan kaayong lemonsito, no? Daghan kaayong lemonsito. Sa mo ang lemonsito tree. Ano sa lemonsito? Citrus. Siguro na sa in English. So, mag-harvest ko karon. Okay. So, diha. Okay, salamat kay Kuya. Supportive kay ni ako ang videographer sa ako. Okay. So, flex ko lang while fixing. Okay. Ayuhan, nag-fix kay mahagbong yung taon ta. Uy, dagan ka ayo, oh. Dagan kayong bunga. Oh my God. Kisay mo palit. Ako na ibaligya. Mahal ba kayo ang kilo, ani? Sa office, 100 ang kilo. 90 saka. Okay. So, muna siyang aking lemonsito tree. Okay. So, kani siyang strainer, akong sudlan. Hinaot, mapuno ni. So, hindi na si kumukuan kinapa. Oh, siya organic. Lagyan siya spray. Nitubo lang siya ng dapita. Oh, si lemonsito na. Itang saan ni? Ito lang, meron niya. Okay, na niya. Uy! Ito, magkuan. Kuan sa bulang. Ikaw wag mo ani ha? Dahil lagi. Gara-gara dyan yung BWD nga garaon. Di na ba ako kaya ka-race oh? Hindi lang. Kaya ko. Kaya guys. Oy! Yes. Tunog. Here, oh. Maram ko kakorog siya sa akong likod ko. Okay. Lako kayo. Hehe. Daghan, isa ka pungpong. Oh my God. Oh Lord, my God. Lingkod ko, kay habong na. May mga dagpo na hon. Diba, di lali mag-harvest? Okay na dyan 100 per kilo. Buwis buhay to, buwis buhay. Salamat sa Ginoo kay naghanig lemonsito. Kaya, look, daghan kayo. Nag-orange na. Daghan kayo. Oh, look. Kita? Ha? Sa umar ko yabat mo. Oh. Nahinog na jud. Wala na harvest. Dagko kay siya. Thank you Lord. Agad doon magdum. Ano dagko? Ako ni baki ito mo diha. Asa? Diha. Wala man.
Nga rito? Ha? Hmm. Wait. Pero ayun, layo na nani mo eh. Ha? Kung nalay kuha ba. Masud ba? Hmm. Ay, wala mang good. May kuha na. Oy, nasulod. Sige lang. Ay, Ano ko na? oy. Ano eh? Okay na eh? Tapi na to dito ka kay murag mo gina. Sa gagmay na. Ari ko sa mga dagko. Ano pa oh? Sa Oops. butang ari. Eh, Makaabot man ka din ha. Apa? Wala ka diha. masaan eh? Hinay, oh kana. Masaan eh? Kino yelo? Ikapoy ako. Nakapay daghaliri oh. Nga kay balhin sa ang hagdan. Oh? Sensyo na mo. Garaon kay niya pigabugidi. Woo! Overwhelmed lang ko sa kadaghan sa among lemonsito. Uy, di ako. Oh my gosh. Ngayon na. Isa ha, kay basig mabira na ako. Saan naman nagbaki? Nga pagyapon pala? Ay, saan? Basta nagpadong na ako dali ha? Niatubang na ko? Oh my God. Baki nga ito mon. Baki. Uy, nahapit na mahupuno. Di pare oh. Asa good? Ano na apa? I-adjust ning kuan niya. Na si Uncle sa ubos ha? Asa man? Uncle. Saman. Samuan ka mo gasturya. Agay. Namo ko sa yung room. Ay, Ano katubos ka? nakatos tunga oh, layo ka to eh. Kuwasa lang na diha dapit. Ano sa man? Na napay mga diha dapit. Na. Kay aron i-adjust ni aron diri na ko sa kilid. Pwede maghala diri. Diri oh. 49 subscribers. Thank you very much for the support, for the love and support. Woo! Buhay talaga. Kara lang jud ko. Pero wa jud ko gagara-gara nga daghan jud big lemonsito. Spread out. Epekto sa blackout, walang magawa. Whew. Okay. Muna no guys, please like, comment, share, and subscribe. Okay, salamat sa suporta. Okay. Gasa sa kinaiyahan, gift of nature. Very organic. Ah, wala, nagbungan ko isa. Nagkuha na sila o ka ng generator para sa pumping. Hindi ako kamao manaog. Insay kasugo. Kamao ko. Okay, next to the area here. Angat mo din yung mamo ko. Pahuwais ako. Look, oh. Sa aking buwis-buhay nga pagpamupo. Tingani kadaghan na. Anja. Di na ko hagdan. Di na ko maghagdan. Magbangko na lang ko. Okay, pwede naman siya. So, here. What? Di ko matumba niya. Di. Oh, Lord. Weh! Oh, dagko oh. Dako siya. Uy, naade siyang luyo. Sa
No, I cannot use my right hand. Bawal masamad. You know na, bawal masamad ang aking right hand kasi wala na siyang Ano? lymph nodes. Hmm? Lymph nodes? The healing process will be longer. Ay, tendency nga dito ma-heal. Simbako. Wala na ko'y protection sa akong right hand. Ay. Pagtarong diha. Apa dyan yung mga spider? Pa! Mahalinan ba ka kung ibaligya ni? Super organic. Walay spray. Wala gali buo-buo. Sprinkled by rain. Blessed by the Lord. Okay, muna blessed by the Lord. Shoo! Ang saan pag slow motion? Slow motion. Ito naman. I-focus. Pare. Ay! Medyo taas siya. Tisa. Okay, kinto. Okay, nakuha. Tisa, ha? Slow mo effect. Ay, naapil na po. Sorry. Ang uban ako on. Hindi na. Ilawan. Ugaslong ba dyan? Panit. Walay hugas-hugas. Kaya nahugasan na sa uwan. Fresh from the punuan. Lemonsito din siya. Tama lang ang asim. Ah! Lemon na lemon. Ah. So, mana to? Hangat! Di mo nilali mang harvest. Pero at least na-feel na ko unsa rin mang harvest ka ng mga kuha na yung taon no, ka ng mga lemonsito plantation. Di man di enta lalim ng mga mang harvest. Shout out sa mga nag-plantation o citrus, especially sa mga workers, sa mga tag-harvest. Na-feel dyan ako inyong kahago and thank you. Thank you guys inyong mga kahago nga makakaon may lemonsito. Di lalim, pero bulahan. Bulahan. Kay gasa ni sa kinaiyahan. Ang saan na pagkanaog. David. Manaog na ko. Agay. Focus kayo. Okay. So, maonin no. Ang akong napupo. Actually, naapoy daghan. Pero, ang saan po ning daghan nga gamay raman po may amo ning himuong lemonade. Karon paniod to. Ang uban, isawsa. Butangan sili. Himuong sawsawan. Ang uban, ihatag. So, kapag may itinani, may aanihin talaga, no? Ano sa Chayli's garden. Organic garden. Very organic na siya. Kaya laging siya spray. Pinasagdan na ni actually. Tubo na siya. Namunga siya. And naka-enjoy namin sa iyang fruit which is lemonsito. Okay? Actually, dako siya, no? Kani akong farm. Pasensya kay kanang bulingit na. Kay ikan ko nag-harvest. So, mga 1 inch. Okay? 1 inch. Yung diameter is 1 inch. 1 by 1 square din ako nalingin. Basta kaya hang gitas on 1 inch. Okay? Nga napay mas dako pa niya. Lapas pas 1 inch ang gitas on. Okay, dako kaayo. So mato. Okay, shout out sa mga farmers, no? Thank you sa inyong effort aron may makakaon, especially kaning mag-harvest of lemonsito dili jud ay lalim. So, na-realize jud ako na karon. No? And
padayon. Madayon ang jutag pananom. Kay aron di ta magutom, aron na atay makaon, aron atay magamit sa atong sustansya. This is rich in vitamin C. No, di na mo palit og synthetic nga vitamins. So, kanang synthetic ba na? Unsa man na kanang gitawag og kanang mga chemical na gani nga baligya. So kani nature provides us with natural ingredients, natural vitamins, no? And minerals. So, bye for now. Thanks for watching. Salamat. And don't forget to like, subscribe. Salamat sa suporta. Thank you very much. Happy. Happy, happy. So, one sila. Sayang kayo ako ng video nga. Gaslice sila sa lemonsito. Okay. So, nahimo na silang lemonade. Okay, from the lemon tree to the strainer to the pitcher. Nahimo na siya. Lemonade. Lemoncito. Lemonade. Okay. Shout out sa mga boys, si Kyle ug si Renz. Pakita po. Liko. Paghimo sa lemonade. Patilawan. Kamay. Tama isawa. Ame. Tama ra. Dili tabang, dili po tamis. Good. Thank you for the lemonade.